what is up guys? It's your boy Gubo and welcome back to my channel. So for today's video, kay maadto ta sa Yamaha 3S shop sa Mandawi, no? Kaya ato pa-check up si Sally. Si Sally is akong motor guys, if you don't know, no? Kanya lagi ato to ipa-check up kay si Sally, dugay-dugay na sad siya last naka-adto na ito December pa to. And then saan lang buwan na ron sa katuig, no? Ito sa pandemic isod mag lakaw-lakaw atong mga panahon. So karon guys, subani ko ninyo, no, sa shop. And yeah, tara, let's go, let's do it. Yeah. Alright, muli ko ta diri sa Kabangkalan guys para shortcut tanong padung dito sa pangatuan ron niya. Ang exit ani nga dalan is ilawom sa flyover sa Mandawi dito sa highway, and yeah, straight lang ta padung dito sa CAMBARO. So okay guys, naabtan nag-stop diri sa sugas tong butso nila. Ay. So mo to naabtan ta og stop diri sa kuan guys, Magikay. So ang panganday sa flyover or diri lugar is Magikay din, no. So kana is kaya makita niyo dira is mo na Magikay flyover. Alright, nito na. So kailangan magdali po ta guys, no, kay priority number na ang basihan dito, no. First come first serve. So utuhan matagikan sa balay, so basin nanas mga 10 atong number, no, kay medyo daghan og magpa-shop sa dira sa CAMBARO kay nindot ang service sa ilang mga mekaniko. So magdali lang ko guys para maabot ta dito og sayo anya makauli sa tao og sayo. Sakto kay pag-abot na to guys, kay mga pag-update lang shop o ang mga customer o tao na rin is gamay pas. Okay, magpaabot lang ta sa tong mekaniko nga magawas, no, kay murag na pa siya sa sulod. Boss Chris, may buntag. Mao ni ako ang suki diri nga mekaniko day. Noon sa ninyo sud? Renovate. Nya sa mga office na ninyo ron. Ay, bali sa liyo pero ana pagla diha kay wala man mahuman. Ipadakan day. So shout out ni Boss Chris, no. Siya yung mekaniko nako diri sa kuan Yamaha CAMBARO. So nananghit ang ladaan niya, pwede ta mga video diri, no. So shout out sa atong mga fellow riders dira. What's up? So basin ma-upload din ni basin dili. So mo ni guys ilahang office ron. So mo to dili kay lang sa kay nato ipakita ila shop, mo to pa na human, no, basin ikapuhon nga maayo or mahuman ila shop balik ta diren. So mo lang sa to guys, mag video lang sa ko diren.
dili gyud MACYS man dere, so palit jud ko niya siya MACYS kay lami man. Mo to. Chika lang. Hatagan po na tong sticker si ma'am basi maka-discount na po. So mo to guys no, nakapa-shop na ta dire sa Yamaha CAMBARO. So next atong button is moto ko og computer shop no. Try na ko dire sa JMALL if na kuan computer shop dara kay palit ko og SSD sa ko ang laptop no para adto na ta mag-edit din na ta dito sa computer. So okay guys, nanata sa JMALL no? OCTAGON ron kay nakoy paliton niya SSD sa akong laptop. Medyo mingaw man, tara na dito. May buntag sir. Natay SSD dre sir 2.5. Okay guys, napalit na nato ang SSD nga kailangan nato sa akong laptop no. Nakoy piton ron. Inquire lang ko para sa katong mic adapter sa GoPro no? So mo to nakapit lang ta dala sa MACYS shop dala sa Yes Fortuna on the way ram sa siya. So alright, let's go. Fellow rider po dre, ang motor is JS 1250. So tapos siya Harley Davidson nga Vulcan na siya sir. 1,800 Harley Davidson Softail. Dili basta-basta atong nakailo. Chika minute. So chika na to guys. Nasa siya na storya nga kasabay sa ni Dondon Hontiveros nga na ay Honda African Twin nga color black no. So iyang gipakita sa dire, wala lang nako na videohan pero mo to. Ang bike. Uy, buyag. Hiccup sa anta dire sir. Oh, ayos din. Magkita na po sir. Nice meeting you sir ha. Kasi nga mo? Gibo. Gibo. Oh, nasa Oliver. sige. Thank you guys sir. Thank you. So mo to guys, natagan sa to na to siya sticker no. Niya si Sir Oliver dito. Yung motor is ang GS 1250. So shout out mo Sir Oliver. Hinawad niya mag-abot sa dalan. So ride safe and God bless me. Okay, nakapalit ang tag SSD para sa tong laptop. So sunod mo ta sa MACYS camera shop. Unahan na ni sa JMALL no. Dili kay layo dire. Yang magdali ta guys kay hapit na alas 12 sa auto no. Aras na.
Namoy 3.5mm adapter. Oo. So natin ito sa MACYS camera shop dali ron sa S Fortuna guys. And yeah, mo. Palit ta sa ano, katong 3.5mm na adapter sa atong GoPro Hero 7. So mo to available raman daw tong giari silang shop. GoPro Hero 9 din no. So basin pohon maka GoPro Hero 9 tano. Ato lang i-attract lang sa pick up na sa tanan. Pick up. Simot. Simot to. Sa kanisang Mavic ng basin maka drone na sa tapong attract lang sa tano. Tanaw pick up. So ato law of attraction mas. Attract na nato sila para atong makuha. Nagsamok-samok pag yung kudo silang shop. Shout out sa MACYS no? MACYS number 1. Oh, pangari day mo kay mingaw kay MACYS jud. Basta naslay sale na mo, sale pohon, ma'am. Check lang ano ang Facebook page, MACYS Camera Shop. Na dito ma-update no silang discounts and sales pohon. So, follow and like their page, guys. Yes, sakto. Alright. Shout out sa tagiya sa MACYS no. So, mana. Miss, nasa likod. Bye-bye. Bye, Miss. So, Chip. Salamat kayo, Chip, ha. Sorry, nagpabadlong ko. Sunod asad. Alright. So, karon guys, muli na ta. Kaya medyo na-late na ta, no? Late na ta sa trabaho. So, let's go! Okay, guys. Naabot na ta sa Balayro, no? And shout out din, no? Sa YAMAHA CAMBARO. Number 1 kay Modra. Sa mota si Boss Chris, no? Nagatiman sa ato ang motor. Shoutout sa OCTAGON, sa MACYS camera shop no. Thank you kay inyo kung welcome sa inyong shop sa so naka video ta dito. Shoutout din sa MACYS no, MACYS camera shop sa AS Fortuna Mandawi. And yes, that's it for our vlog guys. And yeah, amping ta permi, ride safe and God bless. And it's your boy Gibo guys, and see you on my next vlog. Basin mas sponsoran daw ako ano, MACYS camera shop no, basin na no. Baka naman